na mga idol, tas namong nahuman. Tama po, tama pong pasingot. Nakaligo gani kog mga yamog saging, sagbot, badyang. Medyo katot-katot po akong bukto na akong kamot. Okay ra. Ani magining trabaho sa mag-uuma. Kana gamay lang na siya. Gamay na lang na siya para mahuman na nya. Nya ugma na po na namong balikan dili unyang hapon kay unyang hapon. Siyempre na may nagdulog balas gahapon dito sa kuang gipa-deliver na isa ka minidam. Hakoto na budo niyang hapon mga alas 3, alas 4 ba basta kay kuha lang to gamay hinaynayan lang dili lang nato dalion kay siyempre ako man to way magbagbuot sa kuha unsa ko oras mo trabaho ato kay ako man to di man to inadlawan dili po to pakyaw ako to sige na gutom na ko.